silingan pa man ta. Yan, naulo siya man ta. Ato naging barkada sa mong ginikala niya. Malay ba na ako matinuod nga pala hubog raw pug ka. Damay man ta ni Matat. So may gabi ka na itong tanan matas no, kay gabi imang kuning gihimo ng bidyuhan ni, muadto de ko sa kong mga higala, amigog, amiga didto, kay nga naman, dugay-dugay na pud miwa ka banding no, so musuroy ko ito mga tats, kay medyo nang luod naman sila. Matats, lami kay pagkaluto. Kasi lami, ang giloto, ang giloto. Ang giloto, isang na, Pero matas, grabe no, na, kani siya matas, walay bayad din nga kusinero, pero dugay na nagservisyo, magluto-luto, luto-luto. Grabe yun maluto. Pwede yun pakalay lami ang maluto. Kung ito, sa sobrang kalami niya. Kasing-kasing. Hindi na ako talon ka ha. Gamay lang, pre. Oy, di pala ako ah. Binlan po na ito, gamay matas. So, isa na ito mga Pakaldo family din, ano. Salamat sa inyo. Pinakagapaw. O, tara. Muna yung tag-iya sa balay matas. Barkada na ko, silingan. Grabe, pagkagwapa, pagkabuutan. Ayaw ba kay basta subukan tagsumay niya na. Matas. Diba, oh. Nagpasalamat na silang grasya na naabot karon no, silang pamilya nga naadira karon. Salamat ato siya tato na tanang pamilya na matas nga unta handud sa antod bag-ingan ang atong relasyon. O di ba? Dili na to basihan. Dili na to basihan matas ang giloto na to nga ingani. Importante matas nagbanding ang mga pamilya, di ba? Nagbanding ang mga pamilya matas, bisa mag-ista na siya o sinugba, importante nagbanding, di ba? So ingana na siya. Tanaw sa kagwapa mga Pakaldo diri na matas. Eto na ko din para mula mo eh. Kaya pagkaon matas, ha? Oh. Nagbanding na sila sa ilang pamilya matas. Areo. Manglaway ta. Kusinero mo hinungdan, ganda ko lang diyan. Paita istorya. Tarong luto pre kay na haba ba din natin na to. Okay. I-hire ba tawo kanang di ganahan ato silingan magluto. Correct. Sa man kaay. Muna bili ba na ko matat. So, magpasalamat sa grasya nga napos sa to karon matat nga nagbanding-banding siya sa pamilya nila no. Bisag sinugbang isda, dili importante ang handa dire, ay importante nagbanding. Importante nagbanding ta. Correct. At nakaalala to ang barkada. Correct. Mo na pinaka-importante matas magbanding mo sa inyong pamilya. Nako sa Davao, di ba dugay naman ta magkaila ni kwet nila kuya. Noon pa bata pa ka. Oo, that's tingala ko nga sige kung gano sa reels nga syempre ang mga dili ba ilado nga mga vlogger or mga poster lang nga. Oo. Dili makita sa reels niya iya kay nakita man jud ako sa reels. Niagi ko sa imo ha. Oh, niagi ka sa akong page. It means na Oy, notify. madama sa pag so. Anya. Kasi na magumagi siya sa mga reels, it means na notify na siya. Kasi kung ko gano po, mo-comment unta ko. Pero kailan siya? Ay, syempre. Ngani man ka mo comment madam? Makakat ka ang tagay ni mo. Madam, magpadala kong Gcash 200, pwede mo bear. Pwede kaayo. Basta kayo mag-like lang ka, mag-share lang ka. Anytime hatag ko. 100 lang. 100 lang. At least na. Unsa man ka? Unsa di ka mahubog sa 200? Grabe ka. At least na. Sel, bro, susunod, medyo na ko na. Isa ka kiss na. So madam, so nakita ni mo akong video si Imo sa Davao pa ka. Nakita ko siya, nga ako sa Davao. Pero lagi ka na nag-comment, wala ko naman napansin, wala ka ni-comment or nag-judge dito or whatever nga sa ano dito. Syempre for silingan pa man ta. Yan, naulo siya man to. Ato naging barkada sa mong ginikala niya. Malay ba na ako matinuod nga pala hubog raw pug ka. Damay man ta ni Matat. Wala hubog raw pug ka. Vlogger man daig ka. So At least congrats sa imuha kay na-notify na ka nila nga daghan na nakaila sa imuha. salamat madam, salamat. So libre na siya ron. Kanino ko na sa una. Mismo ako, kung paano na ako na siya, niya, nag-vlog, post ako na nang i-alibay. Pero nadugay. Nadugay? Nakunin siya, manggo. Siyempre, ilit, nakuin. Labi ba kay gluto ha? So mga tatas, sexy lang nga nakita ko lang nga vlog nga nga abin na joke lang to, pero hoy joke. Kung mag-post og video sa print lang to mga to, pero as in vlog man to siya, makita siya, di ba? Layo mong giatuan nga lugar, di ba? So salamat. Pohon, mabawi ko pohon sa inyo ako kung sa magyatag sa Ginoo sa kuha, i-share na ko na. Kabalo na. Sa una pala hubog ra na karon vlogger na. Salamat. Mark your word, ha?